Dear Ate Sweet Jane, bitaw ay for today's video naka-take na pod og video ang ako ang maguwang kay paadto man ni sila sa amo ang uma. Dili sila pero may makakuha og video kay ako ra bang papa usahay ang moadto, dili makauban ako ang maguwang nga karon naka-video na pod sila kay mao lagi ilahan na pong i-send sa ako para makita nako dito kumusta na ang view. Dinhing dapita ang pinakaunang buhaton sa akong maguwang pag moadto sila dito sa among uma, magsanggot sila guma since nga karon ting init naman, medyo init na gid sa amoa. So nagsanggot sila og guma og mao ni dinhi ang ilahang sanggutan nga mga guma sa ako ang maguwang og mao na ako ang maguwang nga lesbian. Siya ang magsanggot og si papa usahay sab moapil si mama pero kana nga time wala si mama kay Saturday man na nara siya dinhi sa balay, wa siya miuban dito, sila lang ang nagkuyog dito kay sila lang ang musanggot sa guma. Ang tag-iya pod ani agalo ni papa tag-iya sa yuta, nagkuan man gud si papa dari sa oplang. So mao na no giagwanta lang gid taon sa ako ang maguwang ang baho aning guma kay makasapi man pod kung makabaligya na, bahala na lang og medyo dugay gid mawagtang ang iyang baho pag mopilit na sa imong kamot. Og diring dapita nag-ayom-ayom in town sila sa ilahang masud-an, nakapauli naman sila sa amo ang payag. So mao na din hang amo ang payag, mao na akong papa na sila gisugba para kuno ilahang isuwa og paniudto. Kini pod in town ang amo ang iro magkuyog-kuyog pud na siya og mao na ang payag sa ako ang papa. So nindot gid kay ang view dito no, kabisan og udto-udto na mga alas 10 or mga alas 11 na ning orasa pero ga-fogs pagihapon ang bukid. Makita ninyo nga maog jud na dinha ang bungtod og diha mi sa una mag-agian. Naapag yun sa pinakaubos ana ang amo ang gipuy-an. Kana dinha medyo nagalit na siya nasa ibabaw sa bungtod. Ang amo sa una na agi dito sa pinakaubos. So karon kining payag ni papa na ana diri sa dapit sa bungtod na ibabaw na siya, wala dito sa pinakalupa nga halos duol na gyud sa pulami. Oo nga mawili gid kay ko sa diri nga dapit ba kay kang ninduta man gud sa view, nindot jud kaayo sa panglantaw, peaceful kaayo ang imuhang panghuna-huna, malinawon kaayo ba unya makadesisyon kag tarong sa kinabuhi kay mingaw man kay walay samok, wala bitaw disturbo. Mao na nga ganahan jud unta kayo ko nga mobalik dihang dapita pero unsaon nga di na mangyud kaya. So mao lang to, daghang salamat sa inyohang pagtan-aw diha. Nangaon na sila kay naniudto sila, ayha sila ni Pauli. Bye og amping mo.